nowhere to find you. Ang anino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikagtahan. Nasi silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, totoo kaya ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na. Din ka balitana. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ongo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Ngano agaw? Aniya si Christina. Unsay buhaton ko agaw? Ako ang muatubang kang Christina. Apan, adlawan pa karon agaw. Mauna karon ang akong gipaabot ng panahon, Elmo. Mauna karon. Unsay buhat mo ipasabot agaw? Ipadayon ang pagpahiluna ni Bill. Ako na ang bahala kang Christina. Oo, uy. Oo, sige. Ikaw nang bahala. Kakuyaw ba yung gibuhat sa ako agawon? Adawang dako. Nagmata pa siya. Way unay, ha? Way unay. Pait akong dugo. Pinting pait, ha? Ayaw ko unay, ha? Hoy, tiguang! Ha? Paimnan akong dugo. Wow, nakaayo! Pag binutan ako, aron makainom ka sa paborito ni mong type sa dugo. Ang dugo nga gustong imnon ni Luis. May gusto na kong imnon. Ay, lagi. Dali na, dali. Nga naman eh. Ang man sa ikaduhang andana sa bahay. Mingaw man gihapon. Lo? Sumanto. Murag dunay nahagbong sa suod ng putuha. Lo, Ilmo? Lo? Ikaw na nasa suod sa kwarto, Lo? Luis? Luis, ikaw na nasa suod? Nagpakita ka na ako gabi eh. Sure ko nga ikaw na mahal. Joke na dito gisulti ni Lolo Ilmo nga na ospital ka. Lo! Ano di mayo ka mo tubag? Hala. Wadi ay ilaki ni mong kwarto. Makasudid ay ko. Pero, sa katong lagubo sa suno?
Saka no, musod ko dili. Musod ko dili. Musod. Nanasinagbong. Kinsamay. Kangit-ngit ini kwarto ha. Sa pagkaroon na tagak. Ablihan na ako pultahan. Aron doon kamay kaya kang makasunod sa kwarto. Isira ang pultahan, mahal. Luis? Mahal? Diyan ka sa sunod ni kwarto, mahal. Isira na ang pultahan, mahal ko. Oo, mahal. Ay, kangit-ngit, mahal, uy. Siga ang suga. Oo, utuod no. Juguan ako, eh. Suga, tuod. Ay, kapon sa mahal, ha. Ay, dara. Nana, hayag na mahal. Mahal? Mahal? Hay, man ka. Nagtago ka? Nga nung mibahal ka din, mahal. Tungod, di mo mahal. Nabalang ka magkukusig isulti ni Luluil mo nga. Bigrabe ka. Kunya, tuwa ka sa ospital. Pasayloangan na makakuni mo, mahal ko. Kun mauna, dili din tinuod nga migrabe ka. Ila na dito isulti ni Luluil mo. Pero, mahinoon, mahal. Mahinoon nga dili kito tinuod. Pero, mahal. Ay, man ka. Ngano nagtago man ka? Mas gusto ko na ako dari sa ngit, mahal. Ah? Laoy, ngano nagtago-tago man ka? Binag-os da ka? Catherine, mahal ko. Malipayon ka ba karon? Oh, natural. Natural malipayon ko. Ilagsik na ko kang sinultihan. Hala? May nahog mo din ritato sa sahog. Ay, maudi ni nahagbong. Kadyot. Hala? Picture man ni sa akong papa? Siya ang unang nagpuyo ni ining balaya. Siya nag-ukupar ni ining maong kwarto. Nang nga sa retrato. Kung mauna, tinuod yun di ay nga usa si Papa sa nakatagyan ni maong bahay. Ang bahay nga tisa. Kung mahimo nga imo ning puyan, mahal ko. Unsa? Joke sa kamahal ka. Ay, pakita na ko na mahal. Naunsa man day ka. Oh. Ngano? Ay, hala. Nara day ka din sa luyo sa divider. Mahal. Ay, happy ko nga nakakita ni mo. Ayaw pagdoon ako, Catherine. Luis. Ano dili man ko ni mo paduolon diha sa imong butangan? Aksyon na sa tagay ubos ni mo, anak. Luis. Dahil na ni maglihok nun, oy. Mura man kag uga kayo. Pasaylo ako, mahal ko. Wa man ka makasana ko. Ngano mga im kag pasaylo? Diha ka lang una. Ari lang una ko diri. Alo. Bay, Dinay! Bay! Bay, Dinay! Ulal! Hindi. Ulal! Sana ng balita imong gida, ha? Klaro kayo nga dautan ng daan mong balika. Hasta mo tingong ulal, dautan, kay paminaw. Ay, sig bugal-bugal. Kamura ba'y nakaingunan ni? Na-stress ko niya. Ulal, Oh, dito ko gikan tuni. oh. Inaw sa mandes Ay, to mga ni. utok ni tuni, ulal. Inaw sa mandes siya. Mura manog. Nasugdan na siya, ulal. Usa, nasugdan. Bot mo ipasabot. Na anak, O lagi, nalibog na si Tony. Kay, nalimot na siya kung anong nasaman siya. Nalimang ka nga ako mo, pangutanan niya anong nasaman siya. Usa, Unya, sinang tiryang sab, ginervyos kay doon ako na siya
multong nakita sa bahay nga tisa. Usa? Lagi! Murang, sige, nagkakaunsa da ulal. Murang sila mahadlok nga mugawa sa bahay nila. Uy, kakuyaw gud na ng iking atong dapit. Ulal. Oh, I'm destinay, ha? ato asbay nga tisa. Unsa? Ako dyan siya dito! Luis, mahal. Samtaan ni. Ba't tinanaway lang ta? Di lang yung kamudool na ako. Mahal, kinahanglang mamati ka sa akong isulti karon nimo. Ha? Bahin sa unsa man na, mahal. Kung unsa man ang imong nakita nako karon. Dili ka na mo tinuod. Uy, kalawam na ko di mong sinultihan, mahal. Action sa tagkulbaan na. Grabe ni mo kalawam ulti, mahal. Doon ako'y ikumpisal ka nimo, mahal. Ops, mahal. Stop. Ayaw na lang ko sultihin ko nun sa nang imoy kung pisa lang ko, mahal, uy. Kay mahadlok mo ko makabati, ana. Pero, kinahanglang mahibaw ka ni ini, mahal. Daghan ko gitago kanimo. Mga butang nga dili katuhuan. Unsa? Ay, mahal. Ay, taong kulibuga, uy. Ako ra bang mama, mahal, kay namatay nga sa kabuang. Patay, ano akong tunasulti niya? Ay, ma-discourage na yung kainin ako, mahal. Dinira ba sa amo, kung doon ay kaliwat na buang. Magtuos sa mga tao nga, mabuang sad kang anak. Oh. Mahal, ayaw lagi ka-discourage na ako, nga. Buang nga ako, mama. Promise, di lagi ko mabuang. Maninguhag ko nga dili ko malibog. Bisan unsa pagkadako sa kong problema. Catherine, pasayloa ako. Ay nga naman siya magkapahigpasaylo na ko, mahal. Tungod kay na makak ako nimo. Ha? Nadali nanding uban ko. Apaso na tos tinay sa bahay nga tisa. Pwede ikaw lang, Lula? Sa. Sige. Kuyog lang ko. Pero, ulal, kinala magdatag ka ng panaggang batok sa mga multok. Usa? Ngano magdaman tagpanaggang nanding. Basta, bisamot akong kadlok sa bahay nga tisa, Lula. Tungod nilang tuni og nilang tiryang. Usa? Uy, usa man sang panagang ang atong dadon dito sa bahay nga tisa. Unsi na makakod. Dili binamay sa uyab nga mamagkakamahal. Pero, nahadlok ako nga. Mawala ka kanako kung mahibaw ka kung unsa ako. Ngano di ay? Unsa man gyud mo sana ko, mahal? Unsa man ka? Kinahanglang mahibaw ka kung unsa ang tinuod na kung pagkaako, mahal. Unsa? Kay ngano man? Unsa man gyud ka, mahal? Ungo ako. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing.
Dalit ka na to sa RMN Drama.